mga igsuon ni Kristo. Sa wala pang pagpanggula sa mga Israelita, adunay napulo katunglo sa Ehipto. Itugutan sa Dios ang maong mga katalagman tungod kay ang paraon dili motugot sa mga Israelinhon sa pagpalakaw. Gikan sa mga hampak sa dugo, mga baki, mga tagnok, mga langaw, ulan nga yelo, mga dulon, kangit-ngit, hangtod sa kamatayon sa tanang panganay, ang Ehipto mibarog sa bugos nga kalaglagan. Bisan pa niana ang katawhan sa Israel nga nagpuyo sa Ehipto ni adtong panahon na malinawon ug ang mga hampak kay walay epekto kanila. Ni adtong panahon na ang katawhan sa Israel nagpuyo sa usa ka dapit nga gitawag nga Gosen sulod sa Ehipto. Susama sa na-record sa atong pasahi karon, bisan pa daghang nga langaw ang nagtabon sa bugos diha sa Ehipto, apan walay langaw didto sa Gosen. Dili ba kini usa ka butang nga imong makita halos kanunay sa manmin nga simbahan? Bisag unsa kadaghan o kadagko sa mga lamok sa bisan unsang panahon sa tig-init nga gabii, walay lamok sa mga balay sa mga miyembro sa manmin, sa mga sanga sa simbahan o sa sulod ug palibot sa main sanctuary. Kada gabii man nga Daniel prayer meeting o ang Friday all-night service, kanunay kitang gibantayan sa Ginoo. Ug nganong dili maihap ang mga alindanaw nga alang sa atong kaayuhan ug pagpuo sa tanang lamok dinhi kanato. Kanunay lang makitaan kung asa ang mga sakop sa manmin. Kanunay nimong makita ang mga alindanaw ug mahimo pagani nga ibutang kini sa imong mga kamot. Kining tanan mao ebidensya sa mga paagi sa amahan, ilabi na sa pagtrabaho sa manmin. Sa Exodo Kapitulo 9, versikulo 26 atong mabasa, sa yuta lamang sa Gosen, din didto ang mga anak sa Israel, walay ulan nga yelo. Kung magplano ta og event, mahimong naa sa forecast nga magulan sa ubang lugar sa nasod, pero wala gyud ni ulan kung asa ta nagpahigayon sa atong event. Kini mao ang sama sa matag higayon nga ako mobiyahe sa gawas sa nasod alang sa overseas krusada. Sa matag higayon nga nagpahigayon kami og mga kalihukan, ilabi na kung ang pag-ulan gitagna na bisan diin sa nasod, wala kami makasinati bisan usa ka tinulo sa ulan. Gikan niini nahibalaan namo kung giunsa kami pagtipig nga luwas. Aduna ba'y makapugong sa mga langaw ug dulon nga molupad aron di sila makasulod sa usa ka lugar? Kung adunay usa ka pandemya, kung kini dili makaapekto sa bisan kinsa sa usa ka partikular nga lugar, dili ba kana kay usa ka talagsaon? Mahimo ba nga ang ingong mga butang nga mahitabo gyud? Ang maong mga butang nahitabo sa Gosen sa panahon sa pagpanggula ug kini nagpadayon sa panghitabo karon. Ang napulo ka tunglo nga gipahamtang sa Ehipto nagsimbolo sa tanang katalagman nga moabot sa tanang katawhan sa kalibutan. Ang mga tawo nga nagpuyo sa sala kanunay nga gisakit sa mga sakit, mga aksidente, natural nga mga katalagman, mga kapakyasan sa negosyo o mga problema sa pamilya. Apan ang mga anak sa Dios nga nagpuyo og naglakaw sa kahayag, magkinabuhi nga walay katalagman nga susama nga sila nagpuyo sa Gosen. Kamong tanan dinhi makasinati niini. Posible kini tungod kay pinaagi sa gahom sa magbalantay, ang miyembro sa manmin bisan asa sa kalibutan nagpuyo sa usa ka luna nga gipanalipdan sama sa Gosen. Niining pista sa pag-ani, maghatod ko og mensahe nga ang titulo kay ang Ginoo kay nagprotekta sa atoa. Sama sa kanunay natong gibuhat atong hinumduman pag-usab ang grasya sa Dios nga naguban kanato sa unang bahin sa tuig 2023. Hinaot nga magpasalamat kamo o maghimaya sa Dios niining pista sa pag-ani. Ang paghinumdum sa daghang mga panalangin ug kalinaw nga gihatag sa Dios dinhi kanato sa ngalan sa atong Ginoo, ako nagampo. Mga igsuon diha ni Kristo. Una, ang Dios na nalipod kanato nga mga magtutuo gikan sa kadautan sa kalibutan. Sama sa giingon sa Colossus Kapitulo 3 versikulo 2, isentro ang inyong unahuna sa mga butang sa itaas, dili sa mga butang nga ania sa yuta. Ang mga anak sa Dios kinahanglang ibutang sa ilang mga unahuna ang mga butang sa itaas. Kinahanglan natong tipigan ang atong panahon, kwarta ug paningkamot sa walay katapusang gingharian sa langit. Apan bisan pa nga kaniadto ilang gibutang ang ilang mga mata sa mga butang sa itaas, sa dihang nagsugod na sila sa pagtagad sa kalibutan, ang mga problema kay motungha. Samtang nawadaan sila sa kahingpitan sa espiritu, ang mga butang dinhi sa yuta nagsugod sa pagdani sa ilang atensyon. Ang Dios nagsulti kanato nga ibutang lamang ang atong unahuna sa mga butang sa itaas. Apan nganong gitugutan nato ang unod nga motuhop kanato? Kinahanglan tugutan lamang nato ang espirituhanong mga butang nga motuhop. Ganahan sila nga magkinabuhi pinaagi sa kamatuoran sa dihang sila puno sa espiritu. Apan karon sila misugod sa pagbati nga mas nabugatan samtang sila nawad-an sa kahingpitan. Kung nakita nila ang mga tao nga nalipay sa kalibutan, nang hinaot pa sila nga makatagamtam usab sila sa parihas nga mga butang.
Kinsa kaninyo dinhi ang nakatago sa ingon niini nga mga panghunahuna? Hinaot nga wala. Ang ilang mga kasing-kasing mahimong kuhaon ug sila mahimong magpatuyang sa ilang kaugalingon sa mga buhat sa unod o moadto sa dalan nga walay kalabutan sa kaluwasan. Apan lahi ang mga sakop sa manmin. Kadtong nagsakay sa dagan sa espiritu niini nga simbahan, wala magbutang sa ilang mga mata sa kalibutan. Adunay daghang espirituhanong paagi nga magamit aron mapungan ka sa pagtutok sa imong mga mata sa kalibutan. Kami adunay puno sa espiritu nga mga serbisyo sa pagsimba di na mga pulong sa kinabuhi kay giwali ug mainiton nga pagampo ug pagdayeg nga nakatabang kanimo sa pagbag-o. May TV network pagani kami nga gilain sa secular nga TV nga naghatag kanimo og kinabuhi ug kalipay. Bisan ang lawom nga espirituhanong gingharian gibuklad sa imong tubangan aron ikaw mangandoy sa langit nga mas mainiton. Matag karon og unya aduna kay mga oportunidad sa pagbago sa imong mga kasing-kasing sama sa kapistahan, espesyal nga mga panghitabo o mga komperensya or conference. Kining tanan pinaagi sa gugma o grasya samahan nga nanikamot sa pagpanalipod kanimo gikan sa kalibutan. Pinaagi sa maong grasya daghang mga membro ang nagputol sa kalibutan nga ilang gitagabtam kaniadto ug naglakaw nga nangandoy lamang sa espiritu. Mibati ka ba nga naginusara, nabugatan o nasubo samtang imong giputol ang mga butang sa kalibutan o nagdagan niini nga lumba, nagtinguha lamang sa mga butang sa espiritu? Nalipay ka ba? Ang imong kasing-kasing puno sa pagpasalamat. Kung imong dawaton ang mga butang sa unod, wala kay kalipay. Gibati nimo ang kasakit ug ang kalipay nga imong gibati mulungtad lamang sa makatiyot. Apan kung imong dawaton ang mga butang sa espiritu, ang kalipay, pagpasalamat, paglaom o kahingpitan mosulod sa imong kasing-kasing. Tungod niini ang Dios nagsulti kanato nga ibutang ang atong hunahuna sa mga butang sa itaas. Maglakaw sa pigot nga dalan o gitumong ang atong mga mata sa bagong Jerusalem. Sa kasamtangan, makabaton ka og dugang nga pagtuo og kahingpitan nga natural nga magtutol kanato ngadto sa daghang mga pagpamatuod sa mga panalangin ug pagsulbad sa mga problema ingon man sa nag-awas nga pagkaayo sa mga sakit. Samtang bugos ninyong basahon ang Biblia sa iyo niining tuiga, daghang kaninyo ang nakadawat og mga panalangin. Ang mosunod mao ang usa sa maong pagpamatuod. Si Deaconess Esther Wanjero sa Nairobi, Kenya, naganto sulod sa duha ka tuig tungod sa kalisod sa pagsaka sa hagdanan tungod sa kasakit sa taludtod o sa iyang spinal nga giubanan sa migraine. Sugod ni adtong Oktubre 2013, naa siya katol-katol og kasakit sa iyang mga mata. Usab, sa Nairobi Manmo Church, ang mga membro nagsugod sa pagbasa sa Biblia kaniadtong Pebrero 2014. Subay sa dagan sa espiritu sa panguna nga simbahan sa Korea, si Deaconess Esther misunod usab uban ang pagtuo. Dili kini sayon tungod sa sakit sa mata, apan nagbasa siya sa Biblia hangtod sa alas 11 sa gabi pagkahuman sa Daniel prayer meeting. O nagbasa o pag-usab gikan sa alas 4 hangtod sa alas 8 sa buntag. Samtang nagbasa siya sa Biblia, si Deaconess Esther nakaamgo nga siya samara sa mga Israelita nga nagreklamo bisan human nga nakakita og daghang mga timailhan o mga katingalahan sa panahon sa pagpanggula. Iyang gipikas ang iyang kasing-kasing sa paghinusol. Dako siyang katingala ang tanang kasakit ug katol-katol sa mga mata na wala ug ang iyang kasakit sa spinal kay nahanaw usab. Daghan kaninyo human makabasa sa Biblia, may pamatuod nga naayon na. Nakadawat og mga tubag sa mga pagampo, nakaamgo sa gugma sa Dios sa kahiladman sa imong kasing-kasing, nabawi ang imong kainit sa pagtuo, natural nga giputol ang kalibutan ng mga butang, o nakasinati og kausaban sa imong pagsimba og pagampo nga kinabuhi. Nanginaot ko nga imong pagkamasinugtanon dili usa ka higayon nga pakigsabot, apan kanunay nimong tipigan ang pulong sa Dios nga duol sa imong kasing-kasing. Usab, ibutang lamang ang imong nahuna sa mga butang sa itaas pinaagi sa mga panahon sa grasya, sama sa pagsimba, pagampo, pagsangyaw, pagbisita sa mga panimalay sa ubang miyembro, pakigambitay ug voluntaryong pagserbisyo. Sa pagbuhat sa ingon, nanghinaot ko nga mas mopasalamat pa kamo sa Dios kay gitubos niya kita og gihimong iyang mga anak. Ug pasalamatan siya sa pagpanalipod nga iyang gihatag kanato isip mga lungsuranon sa langit tong gingharian. Ang bisan kinsa nga nagpangita sa gingharian ug sa pagkamatarong sa Dios kay magalakaw nga nagtan-aw lamang sa butang sa ibabaw. Wala sila magpokus sa mga butang niining kalibutan na sa unodnong mga butang. Apan nagpadayon uban sa ilang mga kasing-kasing na sentro sa mga butang sa itaas. Niana lamang sila makalikay sa pagpakasala. Mga igsuon diha ni Kristo. Ikaduha, gipanalipdan kita sa Dios gikan sa daghang katalagman ug sakit.
Bisan ang mga adunahan, ilado o gamhanan dili hingpit nga mapanalipdan gikan sa mga katalagman og sakit. Apan ang mga magtutuo nga gipanalipdan sa Dios makakinabuhi nga gawasnon sa mga katalagman og mga sakit. Kadaghanan kaninyo dinhi wala pa makasugat og bisan unsang katalagman ug nagpuyo sa inyong kinabuhi nga walay sakit, di ba? Sukad sa akong pagdawat sa Dios, wala pa ko'y nahibaluan o nasugatan nga bisan unsang sakit o katalagman. Ang Exodo Kapitulo 15 versikulo 26 nagingon, ug siya miingon, kung kamo mamati pag-ayo sa tingog sa Ginoo nga inyong Dios, ug buhata ang matarong sa iyang pananaw. Ang pagbuhat sa matarong ug maayo nagpasabot sa pagbuhat sa mga butang nga matarong ug maayo dili sa imong pananaw, kun dili sa pananaw sa Dios. Ingon usab niini ang paghatag og gugma. Busa kinahanglang makahimo ka sa pag-ila sa maayo gikan sa dautan. Kay kung dili, mahimo nimong tagon ka ng dautan nga maayo. Nahitabo kini sa tibuok kasaysayan. Mao nga matag karon ug unya, itudlo ko kanimo ang kalainan tali sa maayo ug dautan. Gikan sa mga tawo sa kasaysayan, kinahanglan natong tuliron kung unsa ang maayo ug unsa ang dautan. Ang ubang mga tawo nagtawag sa mga mamumuhat sa dautan kaniadto nga maayo o maunungon nga mga sulugoon bisan pa sa record nga sila naghasi sa mga tawo aron mapahimutan ang hari nga ilang gialagaran. Gitawag usab niining mga mamumuhat ug dautan ang ubang mga kauban nga naglimbasog sa pagluwas sa katawhan gikan sa tanang matang sa kalisdanan isip mga traidor ug gipapahawa sila. Pero gikonsidera gihapon sila sa uban nga maayo nga alagad. Kini tungod kay wala sila kahibalo sa kasaysayan. Wala sila makaila sa maayo gawas sa dautan. Mausab kini ang ikaingon bahin sa gugma. Ang mga tawo kinahanglang mahibalo sa kalainan tali sa unudnong gugma o espiritual nga gugma. O ang bisan unsa nga dili espiritual nga gugma kay dili gugma. Mao nga ang mga batan-on o mga magtiayon karon nga hulog og nagpatuyang sa unudnon nga gugma ug nakakaplag sa ilang kaugalingon sa kasakit ug kagulanan. Ug buhata ang matarong sa iyang pananaw ug patalanghugi ang iyang mga sugo ug bantayi ang tanan niyang kabalauran. Ang tanang kabalauran nga nag-ingon ang Biblia. Dili kini mahitungod sa paghupot sa sayod nga mga balaod ug paglikay sa mga lisod. Dili ko kamo ibutang sa bisan unsa nga mga sakit nga akong ibutang sa mga Ehiptoanon. Kay ako ang Ginoo, mao ang imong mananambal. Nga akong gisulob ang mga Ehiptoanon. Dinhi ang Ehipto o Ehiptoanon nagtumong sa tibuok kalibutan. Dili ko ibutang ang bisan unsang mga sakit. Ang atong amahan nagabuhat sa iyang gisulti ug nagtuman sa iyang kaugalingong mga pulong. Bisan og nagatubang ka og mga katalagman tungod sa pagtipas gikan sa kamatuoran o tungod sa imong kaugalingon nga sayop, ang Dios nga mananambal mo ayo dayon nimo sa gayon nga mulingi ka sa imong kaugalingon ug manghinusol. Bisan sa mga desperado nga mga sitwasyon o mga sakit nga dili makaya sa doktor nga timanon, kay walay kapuslanan sa tubangan sa Dios. Daghang mga tawo nga nagantos sa AIDS, ang miduol kanako ug ang tanan nga ayo human sa makadawat sa akong pagampo sa makausa. Usa ka tawo nga nagantos sa sanla ang naayo human makadawat sa akong pagampo sa makausa lang. Ang Dios makabuhat sa sakagutlo kung atong gubon ang bungbong sa sala. Ang mga kasala nga kinaaya kay nahanglan tantangon gikan sa kahiladman sa tong kasing-kasing. Human lamang nato matantang sa hingpit ang mga kasalang kinaaya nga nasulod sa atong mga lutahan ug utok, kita kay mahimong limpyo. Labi na kana nga ang kahimtang sa mga sala nga nagpadulong sa kamatayon. Human lamang nimo matantang ang mga kasala nga kinaaya nga nasulod sa imong utok, kita makasulod sa bagong Jerusalem. Dili kita makasulod didto nga adunay buling. Busa kung makaplagan sa Dios ang usa ka tawo nga adunay palabuton sa pag-adto sa bagong Jerusalem, iyang gipakuha ang mga sala bisan sa iyang utok. Syempre, mas maayo kung kita mapanalipdan pinaagi sa pagiya sa usa ka maayong Kristohanong kinabuhi nga walay pagmungna ug butang mga nga kinahanglan ug paghinusol. Usa ka membro sa simbahan nga ginganlang suri tong buon na ayo sa daghang mga sakit ug misugid sa mosunod. Kaniadto moadto ko sa ospital kung dili maayo nga akong pamati bisan gamay. Apan karon kinanihanghak ako nga mahimo na ako mabuhi og usa ka himsog nga kinabuhi nga walay kalabutan sa tambal. Ang kamatuoran nga ako makakaton sa hustong paagi sa kabubuton sa Dios ug magkinabuhi diya sa pagtuo kay dili katuohan. Dugay nakong gibati ang kasubo ug pagkasensitibo apan ang Dios naghimo kanako nga usa ka mahayag ug malipayon nga tawo. Siya gayud ang labing maayo nga doktor sa medisina. Akong gipaambit sa akong mga silingan ng balita sa gugma ug gahom sa Dios ug nagkinabuhi nga malipayon diha sa pagtuo.
Gihatag ko ang tanan nga pagpasalamat ug paghimaya sa Dios. Nagtuo ako nga kini ang pagpamatuod nga mahimo nimong isaysay tungod kay gipanaliptad ka sama sa mga Israelita nga nagpuyo sa Goshen. Mga igsuon diha ni Kristo. Ikatulo, gipanalipdan kita sa Dios aron dili kita mahimong biktima sa kaaway nga yawa ug Satanas. Sa The Book of Genesis, ang bitin nga nagtintal kang Eva sa pagkaon sa bunga sa kahibalo mikaon sa abog. Nagpasabot kini nga ang kaaway nga yawa ug si Satanas mibiktima sa unodnong mga tawo ug nagdala kanila og mga katalagman ug mga kasakitan. Ang Diyos nagpahilayo siyang nawunggikan sa mga tawo nga wala magtuman siyang mga sugo ug magkinabuhi siyang pulong kun dili napuyo sa kangitngit. Ug mao nga ang kaaway nga yawa ug si Satanas magdala kanila og mga kasamok, mga pagsulay ug mga kalisdanan. Para sa inyo nga nagpuyo sa mga kasamok, pagsulay ug kalisdanan, palihog pagmata. Ang Diyos dili magpalisod sa kinabuhi o mga butang alang sa iyang mga anak. Sa Biblia, atong basahon sa balik-balik ang mga panalangin sa imong pagsulod o paggawas, pagpahulam sa daghan apan ayaw panghulam. Kinahanglan mahimo ka mangulo ug ang kaaway nga yawa tingali migula batok kanimo sa usa ka paagi apan mokalagyo gikan kanimo sa pito ka paagi. Kining tanan sa daan ug bag-ong tugon kay mga panalangin. Apan kung ang mga anak sa Dios makaplagan ang ilang mga kaugalingon sa mga kalisdanan ug walay makita nga maagian, sila kinahanglan nga makasabot nga sila dili na ubos sa gugma sa Dios ug iyang gipahilayo ang iyang naunggikan kanila. Kinahanglan nimong masayran ang mga mensahe sa kamatuoran ug pinaagi niini nga mga mensahe, kinahanglan nimong mahibalaan kung ang imong kinabuhi sa pagtuo naa ba sa husto nga dalan o wala. Dili ka makahibalo kung wala ang pulong sa Dios. Dili kini mahimo sa kaugalingong kahibalo kasinatian sa tao. Ang tubag anaa lamang sa pulong sa Dios. Mao nga, ang kaaway nga yawa og si Satanas mahimong muliho kung mupadayon ka sa pagpakasala o mupabilin sa kangitngit. Gisugo sila sa pagkaon sa abog sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Hinumdumi nga ang tawo gilalang sa abog. Sa laing pagkasulti, ang mga tawo nga nakasala napakyas sa pagkinabuhi sa pulong o nagpuyo sa kangitngit mao ang tahok. Ang kaaway nga yawa nagasamo kanila tungod kay ang Dios ang mga manulunda ug ang langitong panon wala manalipod kanila. Nagpasabot kini nga ang kaaway nga yawa og si Satanas bibiktima sa mga unudnong tawo ug nagdala kanila sa ug mga katalagman ug mga kasakitan. Ang kaaway nga yawa og si Satanas nagbuhat sa ilang best aron sa pagtintal bisan sa naluwas ka mga anak sa Dios. Ang kaaway nga yawa og si Satanas nagpahinabo sa mga tawo sa pagpangagpas sa kalibutanhong mga kalipayan ug mapandol pinaagi sa paglutos ug mga kasakitan. Apan samtang ang pagtuo sa mga magtutuo kay motubo, sila adunay kusog sa pagbarug ug pakig-away batok sa kaaway. Sila determinado nga nagpalayo sa mga tentasyon o nagpili sa kamatuoran. Bisan sa pagsulay, ilang gisusi ug yusab ang ilang kaugalingon ug nang magdaugon sa kalipay ug pagpasalamat ug diha sa mga buhat sa Dios nga naghimo sa tanang butang nga maghiusa sa pagbuhat alang sa kayuhan. Makadawat usab sila og mga panalangin. Ang ikaduhang katungas sa unang Juan Kapitulo 2 versikulo 14, nagsulat ako kaninyo, mga batanong lalaki, tungod kay kamuligon ug ang pulong sa Dios nagapabilin diha kaninyo ug inyong gibuntong ang usa nga kadautan. Kung kamo adunay hugot nga pagtuo pareha sa batanong mga lalaki, kamo nagbarug sa bato sa hugot nga pagtuo. Dili ka mahimong tukbunon sa kaaway nga yawa ug si Satanas ug labaw pa ka makahimo sa pagbuntog uban sa pulong sa Dios sa imong kiliran. Ang pagbarug sa bato sa pagtuo wala magpasabot nga mabuntog nimo ang tanan. Sama sa gipasadaan ni Apostol Pablo, kinahanglan nimong siguruhon nga dili ka mapandol. Kinahanglan nga magpabilin ka nga alerto aron malikayan ang mga tentasyon ug magampo nga walay hunong. Kung higugma nimo ang kalibutan ug ang unod ug magpatuyang niini, muhunong ka sa pagampo ug magduka sa panahon sa pagampo, mawala nimo ang kapuno. Mao nga kulang ka sa kusog sa pagbuntog sa imong kaugalingon. Dili nimo mabuntog ang mga tentasyon sa kaaway nga yawa ug si Satanas, ug kana ang hinungdan nganong napildi ka. Ang kaaway nga yawa dili gayon makahikap niadtong nagpuyo sa kamatuoran. Apan kadaghanan sa mga Kristohanon karon wala mahibalo nga kinahanglan nilang isalikoy ang mga sala aron nababalaan ug adunay laing-laing mga sukod sa pagtuo. Adunay mga paghisgot sa sukdanan sa pagtuo diha sa Biblia. Apan ang mga tawo wala mahibalo niini. Ang mga sukdanan sa pagtuo sa mga bata, sa mga batanong lalaki ug mga amahan, tanang anaa sa kasulatan. Gisultihan kita nila sa kung unsaon pagpakinabuhi sa pagtuo sumala sa sukod sa pagtuo sa matag tawo. Apan ang mga tawo wala mahibalo bisan anaa sila sa Biblia.
Sila walay klaro nga nahibalo nga sila kinahanglan nga magkinabuhi sa nga maayo. Apan halos walay bisan kinsa nga makakupot sa langit ng gingharian pinaagi sa kusog, pinaagi sa pagtuli sa kasing-kasing o sa pagsalikway sa mga sala. Tungod niini nga rason, daghang nag-angkon sa kaugalingon nga mga magtotoo sa gihapon nagpuyo sa mga pagsulay ug mga kasakit nga nahimong biktima sa kaaway nga yawa. Nagsulti sila, ang Diyos makagagahom sa tanan. Apan kung nagatubang sila sa mga problema, nagsalig sila sa kalibutan ug sa mga paagi niini. Sila nag-ingon nga sila nagtuo nga ang Diyos labing gamanhan. Apan sa dihang sila masakit, sila nagsalig sa medisina ug sa mga paagi sa kalibutan. Hain man ang ilang pagtuo. Napakya sila sa pagpakita sa Diyos sa ilang pagtuo kung gikinahanglan, pero moingon gihapon sila mituo ko. Unsay ilang gituuhan? Sama sa ilang giingon, nagtuo ako nga ang Amahan makagahom sa tanan. Nagatuo ako sa Diyos nga mga ayo. Dili ba sila angay nga magpakita silang pagtuo pinaagi sa buhat? Tungod kay wala sila pagtuo. Dili sila makasalig sa Diyos. Ang Biblia nag-ingon kanato ang atong Diyos mao ang mananambal. Apan sa gayon nga sila nasakit ug makita ang ilang kaugalingon sa ikatulo o ikaupat nga yugto sa cancer, sila magunahuna una sa pag-adto sa usa ka doktor. Sa gihapon sila miingon mituo ako. Mao ba kana ang tinuod nga pagtuo? Kini kay bakak nga pagtuo. Mga tuig nang milabay sa dihang nagatubang ako sa kamatayon sa dihang nagkalaing-laing mga panahon, bisan sa dihang ako tinuod nga kamatunon o nagula sa tanan akong dugo, walay bisan kinsa or kausa nga nakahunahuna ako nga moadto sa ospital. Walay usa sa akong pamilya nga naghisgot sa doktor o ospital. Kung ako mamatay diha sa Ginoo moadto sa langit bisan pa niana. Apan lahi ang mga sakop sa manmin. Kamo dili lamang mugunit sa langit, pinaagi sa kusog kundili pinaagi sa pagtuli sa kasing-kasing, apan makasinati usab sa gahom sa buhi nga Dios. Dili lamang ng mga tao sa bato sa pagtuo ug ang mga tao sa espiritu, apan ang mga bag-ong nangabot gitipigan nga luwas gikan sa kaaway nga yawa og Satanas basta sila mutuman ug magbuhat sa kamatuoran nga ilang nakatunan. Kinahanglan natong tantangon sa atong kaugalingon ang mga kasalang mga hiyas sa kahiladman sa mga lutahan ug utok sa sulod nato. Apan daghang mga tao ang wala pa makatantang niini. Ibutang ta nga misulay ka og droga. Kung mugsigi ka og droga, maadik ka. Karon kung ang usa ka adik sa droga gusto nga mohunong, mahimo ba niya kini? Dili niya mahimo. Nahibalaan niya nga kini dili maayo ug kinahanglan niya nga mohunong apan dili siya makahunong ug mao nga nagpadayon siya sa pagbuhat niini. Ang kahiladman sa iyong pagkaadik mo tubo lamang. Ingon ni ana ang iyang lawas kay hinay-hinay nga naguba. Dili niya kini mahimo sa iyong kagalingon tungod kay naadik na siya. Ingon ni ana ang tanan makakasala nga mga kinaiya. Sa gayon niya kini makulit sa iyang mga ulutahan ug utok, dili nimo kini ilabay sa imong kaugalingon. Sa samang paagi sa higayon nga naadik ka sa pag-inom, pagpanigarilyo o pagsugal, walay bisan unsa nga paningkamot sa imong bahin nga igo aron makahunong ka sa pagkaadik sa imong kaugalingon. Nakakita ako sa iyo karon sa usa ka dikon nga nasakitan sa iyang kaugalingon samtang nabisikleta human sa pag-inom ug usa ka estudyante nga nanigarilyo gihapon. Tungod sa ingon nga mga hinungdan, wala sila gitipigan nga luwas. Tungod kay nakasala sila, dili sila mapanalipdan. Ang tanan nga panon sa manmin gitipigan nga luwas apan tungod sa imong sala sa tubangan sa Dios, dili kaniya panalipdan. Ang mga anghel dili makapanilipod sa mga tawo nga nagpuyo sang kangitngit o nagpadayon sa pagpakasala. Mao nga naa sila sa ingon nga mga aksidente. Ang mga tawo nga nagkinabuhi sa pulong kay dili maaksidente. Bisan kung naaksidente sila tungod sa ilang kaugalingon nga mga saypanan, dili sila masakitan. Dili ba kan akumun sa tanang mga testimonya sa manmin? Hangtod karon walay mga miyembro sa manmin bisan ang nahinanok o nakatulog sila sa likod ug naaksidente diin nabuak ang ilang mga sakyanan. Ang mga driver o mga pasahero kay walay nasamdan. Labaw pa ni ana ang Dios kanunay nga nanalipod sa utok sa mga tao ug kini dili masakitan. Kung ang mga tao nasakitan nabalian man o napiang, lagbit wala nila gibalaan ang adlaw igpapahulay o naghatag sa tibok ikanapulo. Makapili dayon ko sa maong mga tao. Busa mangutan ako, wala ka ba magtuman sa igpapahulay o muhatag sa tibok ikanapulo? Gipanalipdan sa Dios ang tanang membro sa manmin nga matinud-anon nga mibuhat bisan ni anang duha ka butang. Si Anton ug ang iyang asawa dugay nang midawat sa Ginoo apan kanunay nagpabiling uhaw sa espirituhanong paagi. Samtang nagtan-aw sa ako programa sa sermon sa TVN Russia usa ka adlaw, natandog sila pag-ayo og napuno sa grasya. Ang magtiayon ilabi nang nakuratan sa pagkahibalo nga ang langitnong mga pulayanan magkalahi sumala ngadto sa matang sa pagtuo nga aniya kanato niining kalibutana.
Ilang naamguhan nga nagkakita sila og tinuod nga magbalantay samtang naminaw sa mga mensahe o nagsugod sa pagpaminaw sa ubang mga mensahe sa website sa simbahan. Sa gidak-on nga ilang nasabtan o gipadapat ang kamatuoran, nakadawat sila og mga panalangin. Unya usa ka adlaw na sinati nila kini. Nag-abli si Anton og usa ka tindahan sa leather nga adunay pareha nga tindahan nga giablihan duol ra gikan sa iyang tindahan. Uban sa malisod nga pagbati siya nagunahon unsaon niya pagbuhat niini. Umisugod sa pagampo sa nga mahimong sirado kana nga tindahan. Apan samtang naminaw sa mga mensahe nadungog ni Anton nga dili ta magampo nga adunay mahitabong dili maayo sa uban apan alang sa kayuhan lamang. Importante kini, bisag unsa pa ang imong pagkinabuhi o pagawi sa imong kaugalingon, sa gayon nga makadungog ka og mensahe nga nagsulti kanimo sa paglikay niini, kana ang dautan o buhata ang tanan sa pagkamaayo, kinahanglang maginusol ka og magsugod sa pagbuhat sa unsay nadungog niya sa mensahe dayon. Mao kana ang gibuhat ni Anton, kay naulaw pag-ayo at tubangan sa Dios, si Anton naginusol og nabag-o sa iyang hunahuna. Nang hinaot siya nga maayo ang ubang tindahan ug maayo ang relasyon sa tag-iya. Sa pagatubang sa iyang mga empleyado sa mga sitwasyon nga dali ra unta sila papahawaon kaniadto, nagsugod siya sa pagpakita og gugma ug pagkamaayo. Nagpundo usab siya sa pagpuasa ug pagampo aron mabag-o ang iyang kasing-kasing. Sa gidak-on nga nausab si Anton, gipanalinginan sa Dios ang iyang negosyo. Bisag naa siya sa Ukraine, matud ni Anton isip membro sa Manmin Central Church, kanunay siyang malipayon ug bati nga luwas. Nagunahuna sa gugma sa amahan nga nalipod kanato. Ang dautan dili makahikap kanato ug makadawat kita og mga panalangin sa daghang bahin sa atong kinabuhi. Mga igsuon, nakaingon ba ko nga ang mga tanang miyembro sa Manmin bisag unsaon nila pagkinabuhi kanunay gipanalipdan o gipanalanginan? Wala. Unsaon nimo pagkinabuhi? Kinahanglang maglakaw ka sa kahayag. Tuman na ang mga sugo sa Dios o magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios. Kung mo'itipas ka sa pulong sa Dios, dili ka mapanalipdan. O kung ang Dios mohunong sa pagpanalipod kanimo ang mga hanghel, mubiya usab kanimo. Kung makahimo ka og mga sala nga musangpot sa kamatayon, ang mga anghel nga gitudlo kanimo mubiya kanimo alang sa kayuhan. Nganuman, tungod kay ingon nga ang amahan nga Dios hingpit nga ipahilayo ang iyang nawong gikan kanimo. Ang mga anghel mubiya usab kanimo. Apan kung kamo makahimog mga sala nga dili mosangpot sa kamatayon, ang mga anghel dili mobiya kaninyo sa bugos. Kay ang Dios dili motalikod sa iyang nawong gikan kaninyo sa hingpit. Kung maginusol ka og matalikod sa imong mga dalan, sila mobalik. Gawas kung maginusol ka og matalikod sa imong mga dalan, sila magpabilin sa ilang gilayon nga dili manalipod kanimo. Kung imong masabtan kining mga butanga o gustong himuon nimo kini sa espiritual nga tinapay, kini makabenepisyo kanimo sa espiritual. Mga kaigsuonan diha ni Kristo, sa wala pa ang ikanapulo og katapusan nga hampak sa kamatayon sa mga panganay, ang Dios nagsugo sa usa ka butang ngadto sa katawan sa Israel. Gisugo niya ang matag panimalay sa pag-ihaw og karnero ug ibutang ang dugo niini sa balabag ug mga pusti sa pultahan, ibabaw og wala ug tuo nga kilid sa pultahan. Ang Dios nag-ingon nga sa diha ang mga mensahero sa kamatayon moabot sa gabi, siya moagi sa mga balay nga adunay dugo sa pultahan. Aron ang ilang mga panganay kay dili mamatay. Kami adunay susamang ingani nga practice sa Korea. Sa winter solstice, nagtuo ko nga kini ang ika-22 sa Disyembre sa kabanikanhan aron magpungan ang mga demonyo o malas nga makasulod sa panimalay o sa kapanaksan nga red bean soup or lugaw ibutang sa gawas sa balay. Kini usa ka tradisyon sa Korea sa mga henerasyon. Kasa akong giduaw sa ang Maysan, usa ka bukid sa North Julia sa Korea, nakakitag mga altar nga dayag nga gitukod alang ni anang akatuyuan. Ug nagunahuna kung unsa kini kasusama sa atong makita sa Biblia. Nahinumduman ko nga nagunahuna, wow, parehas mig tradisyon bisan sa Korea. Ang pagbutang og usa ka panaksan nga red bean soup kay maoy ilang paagi sa pagsukol sa daotang mga espiritu. Ang mga Israelihinon mibutang og dugo aron pungan ang mga mensahero sa kamatayon. Ingon niini nakit-an nako ang daghang mga pagkaparehas. Ang Dios miingon nga ang ilang mga panganay dili mamatay. Bisan pa sila nga mga anak sa Israel, kung sila magpabilin sa gawas sa balay diin ang dugo anaa, ang Dios miingon nga sila dili makaikyas sa hampak. Bisan pag ang usa ka Israelinon gawas kung dawaton niya kini nga kamatuoran, ang kamatuoran walay epekto kaniya. Kinahanglan nimong hinumduman usab kini sa mga walay bisan usa sa napulo ka hampak nga midangat sa mga anak sa Israel nga nagpuyo sa gusin. Ang Dios kanunay na nalipod og nagtipig kanimo samtang ikaw na kinabuhi sa kamatuoran. Kung ang mga miyembro sa nagunang simbahan ingon man usab sa mga sanga sa simbahan sa tibuok kalibutan nakadungog sa ebanghelyo sa pagkabalaan ug pagkinabuhi sa kamatuoran, sila usab panalipdan sa samang espirituhanong luna. Apan bisan
pa kung kamo sakop sa manmin, karon kamo magpabilin gikan sa dugo ni Hesukristo, kung kamo motipas gikan sa kamatuoran ug mopuyo sa kangitngit, ang Dios dili makapanalipod kaninyo. Busa nang hinaot ko nga magpasalamat kamo kanunay sa grasya ug gugma sa Dios nga nag-uban kaninyo ug naningkamot pagayod sa pagbuhat sa kamatuoran. Sa pagbuhat niini hinaot nga ang matag usa kaninyo magpuyo sa luna sa hingpit nga panalipod ug panalangin matag adlaw. Sa ngalan sa tong Ginoo ako nagampo. Amen.